I walk around like that nigga. On the trigger, if a nigga wants some smoke, I let it drop. Hi guys! Sumamig pumahaw! Mato nami guys sa Nia. Kay naipang lumsan dia. Lumsan niya dito. Hi! Mo din si Joanne. Si Biao. Biao for short. Mo din is Rosalie. Mayor for short. Wag kating. Ate Joshua. So ni Ate Janet. Si Ate Janet tarang insert ang picture dari aron makaila po mo. Si Teresita day guys. Tere for short. Lixie Ann Bernades. Lixie for short. Og si Punsiana Burato, Aisa for short. Okay, tana. Julieta, Julie for short. Okay. Flora be, Punsiana. Flora, adyo na Flora, murang ngilad. Tiguwag na Flora laman, floor. Pwede pag me. O sige, mato na mi guys. Gawas na mi. Manong duha na bata daning nagdiapir? Okay, sama na sa diaper. Hindi, ano pa buburo sa Tiri, nagdiaper? tulong mo? Tulo na nang gidayapir. Ang kay murag hapit na po ko magdayapir. Padaplin mo kanay motor. Nagkagparani puding ko dagan. Kaganay na bantay magdi mga ligo ay sa padaplin mo. Nga na ba mo gabubuots mo pud mo ko ah. Ay sa mo magi-concert? Gabuots man mo. Magmas mi guys kay nagkaganay ni basin og na no face mask no entry aw di ang puta mo sud no. Malabay magutot Di, mulabay ta sa sentro. Bay sa kapitan. Naabay sa kapitan na mapiriso jud tadani. Importante ang mas. Uy, wato sa ate Diyos mo uy. Uy, wag sa nagaw daw. Magpasilong sa para. Silong sa ta. Kasi kalasunog ning RDL ani. Na, nagartil ra paday ko nun pagod na. Ako po. Sunog niya nang sunog ra padaan. Ha? Sunog daan gang naong. Sunblock ba? Mag-sunblock lagi no. Magkita ra ta guys, ligabot atos niya guys. Magsiling-siling sa pugod silang lugar para ma-familiarize na hag lugar. Christmas mo rin masunog ag naong. Aside sa virus. Barangay Ilihan Norte. Barangay Health Station. Banganan ba? Gamay di kag naong ti. Agaw kay grabe ang pihuta man. Aling ang mas grabe mang pihuta ra makuha di junag naong. Igura man niliot. Ate Diyos wa kay gihutan man gamay naong. Na. Igura magaling musabod sa hanggan kay grabe pihuta. Grabe ning naong nga di murag palanggana. Agi sa kay luwag man, gagmay sinmog naong. Tilog. Na gagmay magnaong kuruhay. Ninghungaw. Basin di pareho kuan. Bao di arang bakla pihuta man nga igura din isabod sa hanggan. Igura ni kanit. Nabali. Di hagi todo na kay hagi todo. Guwapo ka jud biwo dari guys oh. Napod sila ikahuman dyan. Monitor? Yung di nga dalawa adi ay. Hani? Uyo! Dalandan! Di pa ta pwede mo palit na baliguan po. Pwede man dahil ikaw masaka. Ako otro po nagukuha. Yeah! Wakot ka ba na? Ay buntag. Palit ko na sila. Ako isa ka. Ako isa ka injaya. Dahil sunkis guys, bada naikag sila. Ug nganong nanawag agahong mami? Mupalit sila og sunkis. Bawag makapalit ba? Musugot lagi po itong tagida. New Zealand. Parang may sad dyan na. Buntod-buntod. May sad view eh. Galang-galang. Awu! Pila ba yan? Galang-galang. Ito na ha. Pila na. Pila? Naghanap po na, di na mahurot. Na da pingan ni galang-galang ka. Pwede unsa na hapon mo ko sa sudlanan. Nanay latik wa. Unsa na naman Dawatan ang ituha. Diri kay di pa man muli. Bijaan Ituha na dito. Hoy, adyo na hawiri dia kay mga jag-jag na tanan dari kod ni. Dari kod ti dari. Kain ka nito be? Hindi. Pwede arag latik. Murot ang podang latik niya. Ihurot lagi kay patjaw man. Pwede ka na. O bigbitan na latik dang. Esteban. Kuya, salamat. Ti, salamat. Jamat to nami. Salamat ha. Kuya, anara mo ha. Kamat to nami. Nakadahanap galang-galang ha. Pila man ang buhok nang. Nang, palit ako nang be. Isuroy pa. Singgit ba? Galang-galang. Singgit. Pwede ba katining pa? Ginunsyahan. Ginunsyahan. Balik sa 300. La, sige. Suroy yor. Suroy. Singgit yor, singgit. Singgit. Tara nga ba? Why kay galang-galang mo? Street. Si Sirit. At sauban kay plaka. May tawag na. Plaka! Alibang ba? Plaka!
Uy, namiyas buha ka. Lagi na yun ka. Tir, singgit. Singan sit siritsit. Saritsit, saritsit. Woohoo, saritsit. Laban pod plaka. Laka mo diha. Plaka, plaka. Pag-size ra. Balik ki sa inyo. Laka. Kaya wala may buga. Laka mo diha. Nagtuloy 20 rin taon re. Hindi po barter. Baratuhan. Nagtuloy 20 mingo. Hoy, pila man nakabo. Barter lang. Pila na ka ba? Balik na mo ibahaw. Ang bartiran. Papili na pagsudandang. Ang akin nila lang po. Balik na ipubaw mo dito. Iparis ba? Ito lang, sobra lang mo ah. Sobra nila mo paliton ba? Sobra na ko na. Paring duha ka dagan. Kanang doha, kanang ganda. Ni atis ni ko na. O dito lang ko kasi dito ko ya. Napo? Nagtuloy 20 ni. O, yan na lang, nagbalik. Sige, balik na naman. Balik. Reserve na daan. Oh, magas man lagi. Hindi na kita mamagas kay magdugo. Ni tarong na ito na gurya. Sir. Ay, nagikadado nga ro ka. Sinagan. Kaluja naman yung uso. Magbalik dyan mo'y mahalin. Wajud mo halin. Mahalin na. Alam ka dyan. Mo pa pagbabaw. Mga poko pa kayo nagdagan. One ma'am. Sirip ma'am. Disa. Ah, bago palagi na mahaw. Sagap magpagpanuroy. Hindi ko ganahan paninda. Tapos pahangag pa rin mga naninda po. Palibara naman takalinaw. Kari ko rin. Bait. Kini, para hater, para. Up. Siya, ano ba pag nanatir kay maraglain na lang. Marakag traffic enforcement. Wajud ter, wajud kay alin ter. Mara makaglaog zukir. Kung nato ni mo pagi atang. Gatang tangos mayroon, nagdupa mo yung ana. Kaya mga wata. Balik. Balik, tabog ko. Maligsan mo. Buang, maligsan mo. Tabog na. Kani. Maligsan, dyan mo di ba magtarong? Magtarong mo, majabot na. Majabot ganina na. Arman ma'am. Sirip ma'am. Ah, bago palagi na mahautir. Belo ang bata day. Sige na day. Ado na may pataban latik day. Ba man ginamos ilang latik. Lagi mo ng kamot, pakulang hulang. Te. Halagi na. Hala ka na pusa, kabayad ka ay. Halaga jud mo. Nangusog mo. May wipes. May nakita ko na hilang kag baka. Daratatas la. Why wipes niya? Wipes lang. Agak sahur, manunuwa nagising. Arte ni Kaju, kinartihan mo na. Be, anong nangyari? Ano may darari? Agmatar. Ala, oy, napusa at sudlanan, kabayad mo. Kaya ko na. May iwan naman, palitan naman. Huwag ka matakot, Be. Okay lang yan. Huwag kang matakot, tatanggalin yan, tatanggalin. Ha? Huwag na maiyak-iyak. Huwag na disgrasya na lang. Hindi mo na. May manunuway. Huwag pa tamahalin eh. Jabo ka, gitulatik. Sabi ko doon na. Tanawa. Ja, disgrasya. Tanawa kay igat. Bago gari ko mahurot aglatik. Nahurot, bawar tayo Paris. Dati, makailis na mo dani. Tanawa na buslut na. Nabuslut. Ibu ako rin na. Bayaran. Kaya dahil man gihit kawit hawid taningan na di na. Ipuan. Gila mo sa Kaya manunuway man. Puti tara na tilar. Tingin. Ano sila sa umigas? Wala sa nila. Wala sa nila. Kasi sa karakartihan ka, Jo. Una sa may naman. Adaw. Bigyan na malim.
Ano dyan artiho? Artiha man. Mauna. Nani hupag na rabagbilahan? Ay ga boots man. Ga. Anawa. Bukan ang artiha na ka dyan may piskan raga may. Gabaan ko dang kay mangking nagbawang ginamo. Gabaan ka sa. Bitaw, mo pa din pag-ingon. Gigabaan. Tanawa na ginamusa na hinog media. Hindi kalakaw. May gas na mo biraron. Tapos na isa na nga isa. Pero na sayang oh. Ikaw na yun. Ay sana ka sa. Yay, ay. Nawa man ko nagitujo. Ay gito jud kay gagtan man imong taklog. Dami og property. Tanawa. Ikaw na na ay. Ame ting ibahog na. Wala tay ibahog. Diba? Kay gamay. May nakuha. Gamay nga daghan na uy. Palatik ko na pula sila unya. Paglatik sa jud mo dagi ibahog na kay mahalin ba nagway bahog. Tanawa, imbes kay 50 ra atong ipatubo. Sa kagatuso nagpatubo na nagay daghan na gansi. Alag iro arang dako. Halati. Imbis kay mag-vlog din aron sa maka-vlog kay ga. Bit mas latik. Sa kuan. Wa. Kami. Wa pod. Inubuan din na sa bag. Ada, masipod mo na nga samad. O, alkohol. Para napiskan ras latik. O, alkohol na daw ng tiil. Bali! Di, nabudyagan to ninyo kayo dyan maging nagbagmuling. Nawa niya, buling-buling na noon. Ang muling, na buling. Ada, redo na mo pa rin daw. Samok-samok mo di mo mahalina nga disgrasya na inoon ng mga ingredients. Nga jagbot na inoon. Ilihan sore na dining koan. Dam. Wow! Parang naisa mo dahil puti, dako, mali ay. Huh? Laom no. Ito eh. Kuya, randa ko aman dahil ni. Berapog dam no. Dam dito ni. Nadari cottage ka may. O dako di ay. Uy! Uy, garo pa rin nanawad na pa rin yung mga. Uy, larang luudas ito. Uy, ano makatuhin, kagidlay makatuhin. Okay guys, so di man dyan ibalik dyan. Gikumpra ning Ate Joshua, salamat. Oh. Yan, sana natin ninigbulibod. Nga na, bugha naman ang atong. Kini guys, galang-galang. Galang-galang sa receipt, plaka. Or sa pay tawag ninyo na, basta kay mohonig bulang huy nga gibuhat, gipalangawan. Guwapo oh, dako. Nice view kay na timingan pud nga dako ra ring kuan. Bukid. So guys, nalipay ko ka nakaabot ko daari. Nakaubat ko na nga manunuy. Hanggi bidaan kay grabing aliwarusa. Nanggilalis pag ansaan pag bubos latik daadtong galang-galang. Galang-galang may tawag naman dito sa Alicia pero bari ko nos tubigon sa ritsit. Lahi pod no. Diya sa ila Ate Julie, kuan. To plaka dito. Kalimot pud ko ba sa lahi tagtawag na pero maura nagbulang huy nga gi. Buwad man na, gibuwad, gipirito. So diri guys, nalingaw ko, grabing hangin na. Silang gibidaan dito dyan, ang liili ko dari ba? Kabantay mo na guys, kana. Mga karnaba na sila. Gana mo nga raba, gagmay panuon pod. Sus, lamin pag napapaingan ng doong na nasbay ba? Adlaw-adlaw dyan ko mag-relax. Maka-relax magod guys, agizahang view. Hangin, bugnaw. Bugnaw hangin, tora sila dito. Tumoy ang gipang bidaan kay mga aliwaros. Alam ni maglubog-lubog oh. Kabatuhan, bilig ang ismagol. Nay house ba na makukog? Lingkod ta. Di ba? What a nice view. Oh. Parang nice ha. So muna guys, nga daka kog pasalamat ni Ate Janet og ni Ate Joshua sa ilahang mga pare sa kinabuhi pod. Salamat kay naabot ko dari, nakastay po ko sa ilaha. Nalipay ko, na-enjoy ko sa pagstay dari. Salamat. Unta, di mo tagam na mo kay mga aliwaros mi. Unta makabalik pagbisita dari po ug makaaluag-luag po sa schedule. Kay dugay ra man ko giing nang ating palaagan dari ja. Kani laging ladyo-ladyo malagi po ja man ang og kunuhay nami lakaw. Padung dari dapit, di hapit lang pud dari. Pasalamat ko guys kay sa ang pag-vlog, nakakita ako og mga bagong pamilya, mga newly found family sa ato ang mga viewers. So salamat kamo sa napud mo sa ang pamilya. Dako na mi daag pamilya, anja nadugangan pagad ninyo. So grabing ka blessing ka adto na sa Ginoo nga natay mga moabot bitaw sa atong kinabuhi nga para muhatag na tag kalipay, anja makahatag pud tag kalipay nila. Hay give and take mo na di man na pwede og ikaw ra pa sige dawat, dapat ikaw muhatag pud ka para ang relasyon is healthy. Usad na sa ang gipasalamat nga kanang nay
nagpurso ko sa vlogging kay nakakita kog mga tao nga tinuod bitaw makakuantag mga family, makakita tag bagong family kay na may uban nga di man na sa gidugadyon ninjong pag-ila na ama na sa quality sa injuhang kanang happiness og mag-uban mo ha, di ba murarapag kanang na kay uyab, di ba na may uban nga moingon sila nga gikasal lagi sila dadyon 6 months pa sila gikasal lagi sila dadyon sila nung 10 years kuan kananay nagbuwag so wata kaybaw sa sud sa 10 years og nalipay ba to sila og sa sud sa 6 months og garabi na ditong ilahang kalipay so depende man na sa quality sa injuhang happiness og kamoy mag-uban. Doesn't matter og bag-o or dugay nang nag-ila as long as happy mo together. Uy, kita kog isda ning ikid. Kita kog isda ning ikid dito. Na. Kita ba na ikaw ay nagburo guys? Kuha na taga ang siguro na taga gi bilin. See? Datang slow mo. Slow mo. Balik na ko dito guys kay kananay mukha antas kuan katong galang-galang nato kay adagana ra ba to gikumpra mga ti Joshua ag katong isa ka box o isa ka tupperware 250 maso na laman nakatabang pud si Diyos kuan na maligja buutan po silang mga pamilyaha dari among nanhian mo nang lipay pug kuba kay blessing ba danang inganang natay ma-meet nga tawo nga tinud-anay di man sa tanang panahon makahimamatag nga tawo nga na danas liksi padung na Lexe! Ano, masaya ka na ulit? Ha? Masaya ka na? Hindi ka na umiyak? Hindi ka na natakot? Patingin nga ng sapatos mo. Ayan, wala nang dumi. Wala na. Saan si Mami Tiri? Unti lang yan? Okay lang yan? Okay lang yan? Arti man ikaadyo guys, mahilak manig makabuling. Ayan si Mama Tiri oh. Hala! Tawagin mo, huwag puntahan doon kasi malaglag. Bilis. Huwag papuntahin doon, malaglag siya. Sigawan mo. Malaglag ka! Tire! Malaglag kuno ka diha. Pero ako daplin. Daplin. Ulit ko na ko. Be, tingnan mo be, may baka dito be. Ito baka oh. Ayan, baka. Saan galing yan? Galing doon sa Kalibunan. Galing sa Kalibunan. Tara na, uwi na tayo. Wala ka na. Takbo be, baka habulin ka be. Tawanan. Nganong gauna-una na yung tungkab? Arlamia, Ago mo. Ato pero paglamon-lamon. Ame, ago mo. Kana ay birahay ka na kay kaligo-ligo ra ba ka na. Patilaw ako nus liksi ay. Lugar ba ko ni ngani himuon? Tilaw dugay bitaw. Para sis panibod pani ibuwad. Ini ba? Nay badang. Latik ng Ame. Ay, arkas pa na. latik ng naong. Ina kalatik-latik eh. Goy. Nay bang mayor. Ikaw ba? Ah, tanawa na dubli nagdabo. Ano di umangay Tagala. Mi ay. Lagi-jagi na lagi. Karon pa nakakaon ay kasi. Okay. Nice po dag mountain daris at bang sa dam. Lagi andaman pa jud minil dari og snack. Ati, talamati. Talamat. Si ati ilang ko sinira lamira ba maluto di ah. Saging ra ba jang giapas ja. Dapay pansit gipang init nig mga sudan. Spaghetti, litson paksi. Wow, lami. Kare pak luto ang bagong galing. O dapat jiti nakluban, dapay salin gini ng bunta guys, mao ra among kumahaw. Danggit og bulinaw ja. Kana itlog si ate gihapay galuto dana. Diko sila gahapon. Ja, napay suman dang ati Julie. Ay, dali na mo kay manguli na me. Oh, mukaan ko saging. Nga antanin jo guys. Kay muli na me tus maribuhok. Yan na guys, yan nagsangkis. Uy, makalapok ay. Ay, señor. Si medyo mapag-ilog. Are. Hatulungat. Di ba? Ano? La, sige, kumbate. Wan, hilak na, kainilugay na. Agi ko mapod, adyo na lagi kapunit. Kanaray mong bahin, ha? Adyo na kapunit na to kay kang aya na naimo na natanan niya, itapok na to ya. Ipo saya, kay naslik siya, Wow, tago na niya, Ganaon na ni Aya. Natapok naman siya isa. Ano katapok ko mo doble na? Yan. Lami. Sana pa, ay hijang naman ka. Udah pas mayuro tanawa ra. Ijara may batasan. Happy birthday din ni Kuya. Happy birthday ah. Salamat po sa pamahog pa niyo to. Sakto na na
ya, doon na hilaki isod sa ako imo ya karon di ka mailogan. Sakto na na ya, sakto na. Iuli na lik sila, iuli na. Tabi to imong mama.